Unsay ikatubag nimo anang deklarasyon of saint o kaligunan nganong ideklara man. Okay? From Clyde Gitgano. O different? Salamat iyo, Sister Yuli, sa naspahak ni prespresya si Pader Pirandes, Leo. Ang atong ikatubag na mga kiigsunan nga ano ideklarar sa Roman Catholic Church para mahibaw ang tibuok katawhan sa Romano Katoliko, apil ang mga dili Katoliko nga kining usa ka balaan, for example si Chupilo Kumumot ideklarar na Bishop Chupilo Kamumot. Bishop Chupilo Kumumot aw nibaw na ta nga usa ni ka santos. Ang modeklarar way lain ang Santo Papa using the full power of the church. Tanang gawom sa Roman Catholic Church yan ang gamiton sa pag-canonize, boto sabot official declaration nga kining si Chupilo Kamumot obispo senta na siya. So muna nga suma sa fundamentals of the Catholic dogma nga ningon dito nga 398 nga it is permissible and profitable to venerate the relics in a sense. Sa ito pa, para maatong matahod, sinunggan, tahuron ang mga balaan, kay sila mo instrumento usab sa kalawasan. Kaya prinsipal si Bior, mo mang labing gamhanan nga Diyos, mo si Ginoong Hesukristo. So muna nga i-deklarar para mahibaw ta, kanya wala ay makadeklarar mo ang Supreme Judge, Universal Church sa Romano Katoliko, mo ang Santo Papa ra. Panglitan, mo deklarar, wa ta mahibaw na si Stereole kay ang simbahan naman nasayod ana ang Ginoo mo na nga tabangan to kampo matagmisa ang iampo si Bishop Chupilo Kumumot nga madangat sa pagabalaan mga santos nga but pasabot bisag di madeklarar aw daghamang wa madeklara nga balaan na sa pinideg sa Esnovigis lawom sa altar nga ipangmartir nga tuwa sa langit na mga santos usab. Pero kanang opisyal kay mao naman na hanay kay paningingnan si Chupilo Kumumot parinti ning Father Dennis Kumumot Berikuatro kay iyan ang uyuan ng maabot ng santos. Muna ko ikatubag si Stereole.